Mga taong adunay mga talento. Aniya na ang atong unang istorya. Ang isda gitunga-tunga gibutangan og peanut butter pagkahuman giplaster gibutangan bulak-bulak pwede na o kini pong usaw nagtadtad og pizza giputos og karton pag humagputos man na dali ra kayo o delivery is coming o napay fishbowl napay tamani o kasabot o watermelon gitunga-tunga within 12 seconds man na dayon o paspas kay kamot kana o napa o nagbalot o silibalot anak git dito kauman o nagpilo og kwan mantir sa lamisa o napausaw nagbutang og silyo sa mga sanina factory worker ni Paano masabi? o napay babae o para sa paperting bugata sus pertideng lumayas bahay hinday o nagkuha na pa si mantin o kipatoy-toyok ang plastic o isa o nagdula o gihimo nag Chinese garter iyang luto o ang isa nag skits pang waiter pagkauman o plaster ang bahay pagkauman charang grabe ka master o napaisa o butani siya pero may man mo tadtad o kuya awa o plaster tanan murag wala na sangit o napaisa o samurai gigamit pang alot pastilana ikaw magpaalot ka kag samurai gamit maigo kay mundunggan putol o napay usa ga bike pastilan tripping kayo tuwa pa sa kuy delikado makay uni ambak pastilan patayag yun o ambak yun kayo o ambak na po na ron Oh, ang gulo naman, ang gulo magsalita eh. Hindi maintindihan ba sinabi? o tapay dagdagan o nakablock so man ni ninja na may 125 na kabutang didagat di padulong sa sapa paspasan ni Manong way balance ni Manong padulong sa Manong koy ni abot yun si Manong pertig yung paspasa iya nauga niya napay usa tanawa ra gulo nagbalintuang gamit rin usa ka tudlo iyang standing ang ihang kaugalingon sa tudlo lang napay usa kumni tapos siya ani kuyawa dali aram kalayat tawanan ni pinatuyok pa sumdi mura maga dolara mura bitin dali ar kaayo sa apay usaw pasimplo lang kuyawa god simple lang kuyawa sketchboard napay usa nag-iping mura mag si Aladdin Aladdin yun lagi sige bantay din napay babayo nagtuyok-tuyok sa iyang bike nasangit ng taon si Inday kuyawa po ray di ilang may gigamit bis na kamot tuwad-tuwad pa maklaro biya Inday maklaro napay isa tuyok pa gibaliktad pa napa panindot sa mata sukay mo shot si Inday 1 seconds lang shoot dayon kikila-tilaan ng cellphone Sana all.